andam nga mo sunod kang Kristo diha sa atong kinabuhi. Bisan na ngadto sulod sa Jerusalem, ngadto sa iyang pagpasan sa krus ug hangtod sa Kalbaryo. Kini mga kaigsunan ato lantawon nga mao kini ang pinakadako nga sakripisyo ni Kristo, pinakadakong milagro, pinakadakong buhat nga gipadayag sa pagsunod ni Kristo sa kabubuton sa Amahan aron lamang mapakita ang gugma sa Amahan. Pero pwede nato piningtan-awon gayon diha sa tawhanon nga panlantaw. O karon sa atong ebanghelyo kita gigiyahan giunsa sa tawhanong panlantaw ang maong hitabo nga diha mismo sa mga kadakuan sa mga lideres sa simbahan sa panahon ni Jesus, ang mga Pariseo o ang Sanhedrin, nagkatigom gayud sila aron sa pagpamalandong, pagtanaw, unsa ang buhaton nila kang Jesus. Kay dakong milagro ang nahitabo na usab sa pagbanhaw kang Lazarus. Kung atong tan-awon ang mga rason nga nagpahipi sa ilang tawhanon nga panlantaw mga igsuon, maingon nato nga naa gyud ning gitawag nga tawhanon kaayo nga kinaiya sa self-preservation. Self-preservation. Pasabot ani nga gilantaw lang ang hitabo, ang maong kahimtang diha sa kinakaugalingon nga perspektibo nga bahala nag naay madaot basta ako dili maapektuhan. Sa mga Pariseo, nahadlo kayo sila nga matayog ang ilang posisyon tungod sa gibuhat ni Kristo. Madahig sila. Nahadlok sila nga ang mga Romanhon maisturbo unya kinahanglan nga tingali og maapektuhan sila. Kana bang gitawag nato pag-maintain lamang sa status quo unsa karon naa kay ako nakabintaha nining kahimtanga okay ra. Self-preservation. Apan taliwala nining maong tawhanong kinaiya nga gipadayag ni Caiaphas diha sa atong pagbasa nga mingon nga mas maayo pang usaray mamatay kaysa maapektuhan ang tanan. Nakita nato nga ang Ginoo mismo mugamit nining mga tawhanon nga mga kinaiya aron makab-ot ang pinakamaayo nga hitabo alang sa tanan. Mao nga nindot lang tawo nato kini nga di ay ang imbitasyon gayud sa Ginoo dili lang ang pagtan-aw sa kinakaugalingon nga kaayuhan kundi lantawon gayud ang kinatibuk-an nga kaayuhan. Kana bang instead of doing and having that self-preservation principle, kita gilantaw o giagni nga unta always to look at the common good bisan og magsakripisyo na sa kaugalingon. Common good ang kaayuhan sa kinatibuk-an. Ug kanang maong prinsipyo tataw na kay na sa atong simbahan. Sa social teachings of the church, sige na nang gihisgutan. Common good. Apan, usahay kita mga igsuon, mupabilin lamang sa self-preservation. Kaayuhan sa kaugalingon, bahala nagkadautan sa uban. Mao nga diha sa atong kaugalingong pagsunod kang Kristo, kini siguro ang atong lantawon karon. Yes, musunod kita kang Kristo ngadto sa Jerusalem. Ritual nga pagsunod pinaagi sa Semana Santa. Pero naa ba ang pagsunod
sa atong panlantaw sa kinabuhi gikan sa atong kinakaugalingon ngadto sa iyang pamaagi. Diha siguro nato katagag pagtagad nga kung maghisgot tag pag-anto sa kamatayon ni Kristo, musunod ta sa kamatayon ni Kristo, kanang kamatayon sa self-preservation maunay atong paningkamutan nga ato gayud nga mausab sa kaugalingon. Hangtod karon mga igsuon, bisan na kita sumusunod ni Kristo, naagyapon dakong tawhanon nga kinaiya. Bahala nagmadaot ang uban basta ako okay ra. Wala na paderoy. Jesus, Ginoo, maghan oy. Daghan gani karon maingon nga hangtod karon di pa mo gawas sa ilang balay kay lagi mahadlok sa COVID. Self-preserve. Bahala maunsa ang katilingban basta ako buhi pa. Sa may atong expression na kanang fights lang good father, fights lang tas kinabuhi o fights para sa kaugalingon, dili ay para sa uban. Si Kristo fights pud siya. Grabe ang fights diha sa iyang pagpasaan sa krus, sa iyang kamatayon, pero dili para sa iyang kadungganan, kundi para sa atong kaluwasan. Busa mga igsoon, ato kining paningkamutan. Lord, musulod nami diha sa kasaulukan sa pagsunod kanimo ngadto sa Jerusalem. Tabangi kami nga karong adlaw sugda namo pagbakbak ang panlantaw nga kinakaugalingong kaayuhan ug musunod kanimo sa pagtan-aw sa kinatibuk-ang kaayuhan bisan na kung kini magdala kanamo sa kasakit o kamatayon sa kaugalingon. Amen.